Pag nakay panalangin, mutago ka. Pag nakay pagkaon, mutago ka. Pagkatapos, kung ikaw nanginhanan, kusog ikaw mangayo. Uni, ang butang nga dili imuha, sa igsuon nga property, imong kakwaon, greed. Ang mahitabuan ang mga igsuon, mag-away gid mo. Mura gid mo ang iring o iro. Abi ninyo, gakahitabo kini sa mga dagko na. Daghang pamilya nga nabuak tungod sa yuta. Nadunggan nako nga tungod sa yuta. Gitigbas-tigbas ang diri sa igsuon rapod. Potol ang ulo sa igsuon. Oy, napog ko'y nadunggan nga istorya. Ang igsuon, gipapatay sa igsuon, nagkuhag killer, ipapusil ang ulo, bang, patay. Ang rason, yuta, kahakog sa kayamanan aning kalibutana. Mas gipalabi pa ang riches kaysa relationship. Ingon sa Bible, sa Mateo Kapitulo 16, ang kantidad sa usa ka kalag sa tao, mas dako pag bili kaysa tibuok nga bahandis, tibuok kalibutan.